Napusasan sa mga operatiba sa Mambaling Police Station ang mag-live-in partner atol sa gipahigayon nga bypass operation sa Sitio Plastica, Barangay Dulho, Fatima, Cebu City. Ang mga nasikop sa paglapas sa Section 5 o Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165, si Novo Sabio Flores alias Bong, kinsa mao'y subject sa bypass, 48 anyos ang pangidaron, walay trabaho. Samtang nasikop sab ang iyang kaipon nga si Marites Humonong Urias sa kalapasan sa Section 5 nga may kalabutan sa Section 26. Ang mga dinakpan pulos nagpuyo sa Barangay Sawang Calero, Cebu City. Nakuha sa mga operatiba gikan sa mag-live-in partner nga dinakpan ang mga pinutos sa gituhuang Cebu nga gibanabana nga adunay timbang nga 15 gramos nga moabot ang kantidad kapin sa 1,000 ka pesos. Kasamtangan nga nabalhog sa silda sa Mambaling Police Station ang mag-live-in partner. Samtang dugang pagsubay usab sa kapulisan ang tinubdan sa ginadiling drogas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.